RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Hilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suliran. Ako si Jigo, 21 anyos, nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong uyab, nga gilib-in ako nga minor de edad pa. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ano na lang ko po yung upan ni mo, Pi? Pabitaw imong mama, imong lolo rabitaw mo ay naa. Ha? Ayuwi, bata pa kay Katricia. Di pwede. Nag-eskwela pa ta. Kung muli lang day kasi nyo. Di ko. Di na akong pauli dito. Nga naman. Ano din naman kang pauli sa inyo? Eh, nga nung nahilak mong ka. Sabi din ay tabo. Kilaptan ko sa kong ama-ama man dito sa amo. Oh. Ha? Mauna, iya kong gihilaptan magkapila na. Musumong di kasi mo, mama. Di man siya mutuon ako. Kagahimo-himo lang ko na kong istorya. Mahalang sige na, babe. Ano na lang ko po yung ubanin mo. Katricia. Ay, dili mahimo eh. Ako'y makasabaan ni mama ni mo kung imo nang papuyon imong uyab din eh. Pero, lo, di lang mo saba ni mama. Maluwi kang Tricia, lo. Ay, naku ni mo, Chico. Nahibaho ba yun ka ha, nga layo imong mama ninyo? Muunsa ran to pananglit mahibaho siya. Nga nagpuyo na demos imong uyab din eh. Makaingon kung wa ko makabadlong. O niya, konsididor kong dako. Lo, doon naman sagoy, bugat nga rason nga no nga ato rin buhaton. Musugot ay kalo nga, doon na sila yung buhaton ng ama-ama ni Tricia niya. Pero, Lo, sige na, lo. Please.
Ay, nahala, sige. Pero itago ta ni mama ni mo ha. Dili siya ang mahibaw ani. Ulo. Kung masumbong na lang di ka sa mga pulis, Di ko. Mauwaw ko. Tricia, Okay na nako nga naa ka. Og salamat kami sugot kang ani ko mapuyo din sa inyo. At least karon safe na ko. Tricia. Hey, Digo. Ang mama ni Tricia ba nangita sa dito sa eskwelahan? Minor di edad pa rin na siya. 15 anyos lo. Jesus Mar Yosef. Abi maguna kong 18 na lang uyab ni mo. Unya ikaw pila gani. 21 na ko lo. Taon. Kung saan na lang ha. Kung mahibaw ang ama ni Tricia nga niya sa dinhi. Delikado nga kasuhan kanila. Kay minor di edad nang gikapuyo ni mo. Lo. Tricia! Tricia, gawas niya! Tricia! Isa man nun. Tricia! Tricia. Tricia. Gawas niya! Murag si mama ni Moron. Nangita ni mo. Tricia! Unsa? Daan pa ko. Sakto gyud ay mga ubang estudyante. Nga dinhiti ka makitaan. Di na ko mo paulis ato, ma. Ayaw ko palaguta, ha? Ma? Tita. Ikaw! Kay baw ka man tingali nga pila pa edad ng akong anak, dili ba? Minor di edad pa kinistres siya. Pero imong gipuyo din sa inyo. Wa ka ba mahibaw dong? Nga pwede di kang kasuhan aning imong gibuhat? Ha? Tita. Matod sa mama sa kong uyab nga si Tricia, iya ko kung ikiha kay ako kunong gipuyo ang iyang anak, bisag minor de edad pa. Pero di ba gidon ta kumusugot nga makigpuyo sa kong uyab kay nag-eskwela pa mi. Pero sa dihang nahibaw ko sa rason, ganong dili siya ganamo pauli, wa na ko magduha-duha og pagpapuyo niya sa amo. Pila kay gayon nga nagsigi og balik-balik ang mama ni Tricia sa amo, aron kuhaon siya og papaulion sa ila. Pero gahigid kay si Tricia. Tungod kay bisag unsaon siya pugos, dili na magig kuno siya mo pauli sa ila. Ug unya, Kung saan na ba rin na? Kung mahibaw si mama ni mo ani. lo, Giingnan bitaw tika, nga dili maayo. Kay minor di edad pa ng uyab ni mo. Pasensya na ninyo, lo. Nga naamong mutungod na ako. Pero dili ko musugot, lo, nga mapreso si Diego. Kung siya may mahimo ni mo. Musulti ko sa tinuod, lo. Nga ako'y namugos. Tricia. Uli na lang ka sa inyo. Dili lagi ko. Di na day kaganahan ako din, Di na ko mabalik sa amo. Nagkasiguro kong hilabtan na saan kong balik sa kong ama-ama. Kung mabalik pa ko dito. Tricia!
Nalasa na yung mama. Siguro kung diligitan niya lungan din sa amo kung dili ka niya mabalik og sa inyo. Kung dili gyud nimo mapugos ang akong anak nga mabalik sa amo, ipapreso ti ka. Ma, Tita. nganong mamugos man ka? Di na lagi kumuuli sa ato. Nahibaw ka sinungdan nga nung dili na ko ganang mo balik dito, ma. Giingnan tagas rason pero dili ka mo tuon ako. Tungod kay nahiba kong sipat ka nga pagkabata, Tricia. Og dako ang posibilidad nga gihimo-himuan lang nimong istorya ang imong ama-ama. Ug mo na rason mga nang di na ko gusto mo balik pa sa ato. Tuwag kay mas mutubag kaniya kaysa na kung akaw galingan ni mga anak, ma. Tita, pasensya na. Nakita naman ang bitaw nimo bisag yun sa natupugos si Tricia. Di gid siya mo nimo. Husto ka. Ug andamang daan ang imong kaugalingon, Diego. Kasuhan ko ikaw. Tita. Mag-usa na kabuhan sukad nga nagbahad ang mama sa kong uyab nga minor de edad. Ngaya kong ikiha pero wa pa man hinuon mahitabo. Pero dili imposible nga dili gid niya idayon ang iyang gisulti. Tungod kay tinuod man nga nagpuyo mi sa kong uyab unya minor de edad pa siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makihab ako bisag akong uyab nga minor de edad mao namugos nga mopuyo siya sa amo? Tungod kay mato niya hilabtan siya sa iyang ama-ama, hinungdan nga dili na siya ganang mo paulo sa ila. Unya, dili pagit siya tuhuan sa iyang inahan. Ikaduhang pangutana. Matod sa kong uyab, kung pananglit mahitabo man nga ipadakop yun ko sa iyang mama, andam siya mga tubang o musulti sa tinuod nga siya mo'y namugos. Tuhuan ka siya pananglit? Ikatulong pangutana. Pananglit mo sumbong si Tricia sa tinuod nga hinungdan, ngano nga dili siya ganang mapauli. Unsa may pwede niyang andamon aron dili siya maingon nga naghimo-himo lang siya istorya. Kaya nakadungog bang kumismo pod sa iyang mama nga para niya naghimo-himo lang kunog istorya si Tricia. Ikaw pa to katapusan. Unsa may angay na mong buhaton? Asa man ko angay mo duol aron nga makatabang sa akong sitwasyon. Ingon man sa akong uyab nga minor de edad. Asa man may pwede mo dool. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Diego. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, of course, mga personal nga mga pangutana, mga problema, andamtang mutubag ana, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to ang mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga pagbangon na to ganina. Wa ta nakalimot pagpasalamat. Thank you, Lord. Good morning, God. Good morning, world. Thank you for another day, for another chance nga makausab ko sa mga bating gawi, makabawi ko sa ako mga napasakitan, makapangayo tagpasaylo, mabuhat ang mga wa nabuhat ni aging simana, ni aging adlaw, kay nagtinapulan, nagunya-unya na, nabisi, daghang kakulian and the like. Ayaw gyud mo og kawagtang og pag-asa aning ato ang kinabuhi, lami ra gyud gihapon ang mabuhi. Bahalag usahay na ay mga tawo nag-alirong natong makalagot, makasapot, sagdi lang guys. Di lang na to na sila tagdon at timanon, di ta magpadaan na nila, no? Always lang yun, constant lang yun ning ato ang pagpaningkamot in life, no? Thank you sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantenco Bathan on Facebook ug Attorney Elaine Tantenco Bathan may official Facebook page. And greetings to Nazareth Borja. Ingon siya, good day ni mo Attorney Elaine. Jess Borja ni taga
moabog Pilar Camotes Island. Wow! Ang iyahang second home Asungot, Cebu City. Kumusta man ka, sir? Ingon siya suking tigpaminaw sa imong program matag alauna. Shout out di ay ko attorney sa akong mga brad, Lloyd Borja, ug sa Coast Guard officer sa Pilar, Tata Joseph Borja, ug ang akong mga parents, Paulino, Paling Borja, Prensi Borja, Moabog, Pilar Camotes Island, Cebu. Thank you sa pagbasa, attorney. God bless you. God bless you also, Sir Nazareth Borja, ug thank you kaayo sa imong padayon nga pagpaminaw. Also to Darwin Acompañado. Ma'am, i-shout out niya ko, ma'am. Inig magtambag ka sa kinyang akong suliran from Isabel Leyte, ma'am. Permi ko maminaw sa inyong programa. Thank you, Sir Darwin Acompañado, for always listening usa tanang mga maminaw nato sa ato ang programa. Matag alauna diri sa ato ang stasyon RMN DYHP Cebu. Now, ato ang letter sender tawagon nato sa pangalan nga si Diego. 21 years old from Talisay City, Cebu. Mayor Samsam Gullas o Congresswoman Rhea Gullas. Mayong adlaw ninyo ug kanang sa mga naminaw nato nga nagpuyo dinha sa Talisay City. Menor de edad paning iyang gika-live-in. Nga uyab niya. Agoy, medyo na complicated ni. No? Kay, of course, ang mga ginikanan nasuko gyud. Munang gihulga gyud siyang ikiha siya kay ngano man. Menor de edad and besides, huy, in town, Diego, you are 21 years old. Ganong nagdula-dula, mamubalay-balay dong. Nga maski pag moingong kang of age, pwede kang akong pangutana na human kang skwela. Wa pa kamusulti na ako, no? Unya, mo na ni. Nagkagubot na. Alangan, ako'y ginikanan, masuko ko. So, unang pangutana, makihab ako, bisag akong uyab nga menor de edad. Maoy na mugos mo puyo sa amo, tungod kay matud niya, hilabtan siya sa iyang ama-ama. Hinungdan nga, dili na siya ganahang muuli sa ila, unya di pagyud siya tuhuan sa iyang mama. Okay, kasabuta sa iyang kahimtang, butang talang tinuod na. Dili na ang maoy solusyon ang pagpuyo ninyo. Ang solusyon isumbong sa pulis, no? Maybe for child abuse, no? Or violence against women and children. Dili gyud sakto nga nakigpuyo ka kay menor de edad man na unyag makighilawas ka anak niya makiha pa niya hinuon kag rape dong. Kada kung delikado, kada kung gubot, ayaw lang gyud please, no? I really do not suggest na ipadayon na ninyo ang inyong pagpuyo. Timbakog maburos na madungagan pang inyong problema. Kay dili pa mo andam nga magminyo o musod sa responsibilidad sa kaminyo. Dili na maoy solusyon ang pagpuyo. Bahala pag mo insister siya, ikaw may laki, ikaw may mas tarong pa siguro og pangisip, di na maoy solusyon. Isumbong na to, no? Ikaduhang pangutana, matud sa akong uyab, kung pananglit mahitabo man, nga ipadakop gyud ko sa akong mama, andam siyang mga tubang og musulti sa tinuod, nga siya mo inamugos, tuhuan siya, dili manggod na, kay kung minor ba, maski pag moingon siya nga siya'y namugos, dili man na mutan-aw dayon din ha ang balaod, alkansi gyud ta, dihado gyud ta diring dapita, di gyud pwede nga, maura gyud nay atong mahimong depensa. Ayaw salig anang imuhang uyab kay wa nay buot, bata pa na, wa na kakita sa saktong solusyon sa problema ganis iyang kinabuhi nangita pag hinuong kag dugang labad para ninyo. I don't think no that will be the best solution anang inyong problema. No? Unya, dili ka. Kaya remember, kani pagyod, blood is thicker than water. Kung mahadlok na siya sa iyahang mama, pohon, wa kita kabaw, salig ay laong, wa man kita kabaw, lingin, biyang bulang, mura biyang nag-basketball, unyag mo kalit og lami ning imong girlfriend, unyag mo deny na, wa tay mabuhat ana. Ikatulong pangutana, pananglit mo sumbong si Trisha sa tinuod nga hinungdan nganong dili siya ganahan mo pauli unsa may pwede niyang andamon aron dili siya maingon nga naghimo-himo lang siya kay kadungog man ko mismo pod sa iyahang mama god nga para niya naghimo-himo lang gyud kuno si Trisha. Okay, of course butang talang na blinded si mama, di mo tuo kay basin suwail pod ni Trisha. Dili manggod ikaw ang iyang angay daganan, posibleng naapa niyang lulog-lula adto siya didto, adto siya sa iyang mga parinte. Ayaw lang yun din ha nimo kay delikado kay inyong sitwasyon. Dihado manggod ka dihang dapita, ayaw lang yun. Unless mo file mo daan no og order kiha mo daan kay para mas naaylig-on nga rason nganong wa na siya mopuyo didto.
Pero kung pananglitan, inyo ginang padayonon, maingon jud ko dong, dihado ka. May pag-adto na nimo papuyon siya mga tiya, igagaw, lululula ba, ayaw lang yun din ha nimo. Ikaupat o katapusang pangutana, unsa may angay namong buhaton. Asa man ko angay mo duol aron makatabang sa akong sitwasyon, ingon man sa akong uyab nga menor de edad. Asa may pwedeng mo duol? Una, pwede gyud ta mo duol sa pulis na ay Children and Women's Help Desk din ha. Mahimo tang mo duol didto, pwede natong adtuon atong ingnon nga na subject to abuse, gadapatan, no, nagka-problema, unya di mo tuo ang mama. Pwede po ta mo adtong DSWD, pwede ta mo adto sa barangay, magpatabang ta og husay nila. Unya, mangita ta og pamilya, parente nga pwede niyang kapuy-an. Dili lang yun din ha sa inyo. Maunay angay nga solusyon aning imong problema. Kay kung maabot sa panahong dakpon ka, di ko kagarantiya nga kanang gipasalig ni Trisha nimo mauging masunod. Because like I said, blood is thicker than water. Kung hadlo kay sa siyang mama, posibleng mabali na hinuong ka, and we don't want that, no? So mas may pagbuhaton natong sakto. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.